Hello guys, majong adlaw natang tanan guys. Lain na pong adlaw sa tang ginabuhi guys. Og happy Sunday day natang tanan guys. Mainom sa ko ng tubig guys. So humanaag second mass guys. Sa tatad ko na may Papa Gabriel. Mahuwat sa midari. Happy Sunday natang tanan guys. Nakasimba na batanan, nakapasalamat na batanan sa mga grasya nga tang nadawat everyday. Sabaan na yung kauban guys ya. Dami dari guys. Sikan mas na may naka-atin ni Kim Kim guys sa misa. Ay wa ako nakasadong mata. Ay lasais man magsugod ang first mass. Ako ka atin sa first mass. So at least ka-atin ni sikan mas guys. Mahuwat mi Papa Gabriel dari guys. Happy Sunday na tang tanan guys. Anta okay ra mo diha tanan guys. Apil dyan mo kanunay sa mga prayers guys kada simba na mo. Apil dyan mo kada adlaw na mga pag-ampo nga unta okay ra pud mo diha. Kay kami dari is okay ra kaadto masin everyday ta mag-atubang og challenge sa tang kinabuhi guys. Dili ta mawanda no paglawom kay na may nagkaitas-an nagtan-aw og naminaw sa atang tanang mga pag-ampo. So tanan natang mga kuan guys, tanan natang mga challenge nga giatubang karon sa atang kinabuhi. Dili ta makalimot sa pag-ampo. So dito ta mag duha-duha og ampo og manampit sa tangkaytasan guys no. So happy Sunday natang tanan guys. Inat ko nga okay ra mo dihang tanan. Always okay ra mo guys. Kami dari okay ra kadto. Salamat sa inyong pag-uban na magkanunay guys. Kanunay mo na uban sa mga pag-ampo kanunay everyday. Hatagan ta kanunay madsong panglawas, madsong panghuna o kalinaw sa tang pamilya. Importante dyan na guys ang kalinaw pagsinabtanay. Naikuan na kanal. So dari maghuwat ni Papa Gabriel guys. Pasidsa. Kanal diha ma. Dari nga li dari tali. Akas diha. Dali. Sabaan yang kauban guys ya. Akas diha ripo. A few moments later. Halah sud, halag burus sud kaya ka magiring burus. Nah guys, masalah agak burus. Pa tagan sa purami pa. Balik ka ng school. Nara, bliss tita. Ano bliss na? Bisa man ka nag-walking. Na gaman jara man nagsud. Pag Abril laman, lain. Gamay palagi mo tijan, pila man ka buwan? 5, mag-5. To? Tiaw, begesin day kag tijan. Begesin og tijan. Wa pa na mahilot. Kasi mga 6 months siguro magbukad na. Ana hilot na lagi kas kanang nay mananabang. Tiaw. Tijan im tita bi. Pagani. Pagani ni bi. Maja na magbaji. Uy, nukor isig. Ano man isig magayas lingon. Sungon. Ang mga kuanti ko. Guys, nga ray basa dari inistoryahan dara sa among dapit ha. Magmurang magsinanghagay, murang magpinatsanay pero basa labing-labing ra to guys. Istorya pa lamang. Istorya ra to. Mura magwaysud. Burus lagi. Mura magwaysud guys na tanawa, mura magwaysud. Dako paghantisan. Ano? Nakapagtisan ni uno. Pila ka buwan? Ha? Tiaw. 5? Mag-ima pa. Si Kuan. Pero mahilot na mga 6 months. Ajaw si mahilot na si Jam. Kuan na siguro mo puro maabaw. Ajaw si Gaman sa mga kakizan. Wa man kay luag magahang mga mo lagi ano. Wa pa na si Jam arsa abaw. wa man ukir man koy pagultrasaon. Wa na azon si Jam. Sipa-sipa na. Bi nanay bibi dia. Ilia. Babag pa. Saon ba? Dili ara ra ba sa lipajan naglaag Miss Ubus kanay bibi. Awa pang ido ka alaw. Mga November. Sa gansa. Asa may imo doy, baje mo doy, laki. laki doy. Wa pili na. Di gusto ko baje. Baje og laki, kaluha. Basta kay bata. Bajo. Doy. Ilia dali day. Ali day. Dali ba? Laki doy. Daw, lamig laki. Ha? Lamig laki pa nanay. Di, ang laki. Wa kuno lamig laki panganay, jag laki ihatag. Laki. Ang angay nagpustahan naman may mo na mayara siya. Kita og budget bayran na 5,000. Og laki. Og laki magaho og laki siya yung bayad na ho. Kabu. Mo di ay. Adlak na makabayad. Biag na ang otro ba? Hala. Murag laki plur. Murag laki. Laki lagi. Taba, murag laki jud na plur. Kasi may ilaman ni Isa ini ugdi mo ilhan na mo tijan sa murag jaglingin kanang murag talinis agani laki jud na.
Kay kanang duha ka laki si Gail ug si Kuya Kinkin talignis man ang dani. Laki. Agana sa Inday kay lapad man. Lapad na inday pa. Buno dani lapad agang dini. Lapad din eh. Aron day lapad ko ni Milo. Para tanaw ko naglapad ba rin. Ano day? Ina magbuot mo sinita man pud. Hindi, Ano sige na. mislita day kay musamot ka hungag ngana ara day ngana. Ali day tandaga tandaga kanang naay paminaw agti sa simtita nalagi manipa. Ali. Paday na to buti ganina noon pag man nagaon. Ini kakadlawon jud arang nakalihik. Kadlawon. Kanang Gamay pa mga kasi ja pero mapil. 7, mga 8 arang nagdanalihik ka. Ha. Ali day ingani ka day ingani ka tita sa una. Kabuan mo to. Ingani ka sa una dali. Dali ba? Ali. Luto na rin Si? Katihin ko no Flor. Katihon sama pagkati. Undoy na kibaw. Kuya jud tatay mo. Tudlo guys kay pakati man kuno. Asag jama tay narabay pastor sa mong likod na. Di jud. Pamo daw. Kate mo to kanina. Narabay pastor dari. Komisyonary. Ha? Narabay pastor na si mong likod. Pasto sa wana. Pastoran ba Bitaw guys. Doy ajo na kate doy. Kate day kate. Kate. Exercise ra na. Basta kada buntag, exercise pasingot jud, mo ra jud sekreto. Kana inyo kay gugwan. Aron dali ra. Dali ra na itong Flor. Parang iliya ba? Dali ra. Kay gamatoy man ka, jumuro ra may guli. Pila man na sila ka kuan paggawa. Pounds. Duha ra man na ka pounds. Ay duha. Duha ka kilo. Ado ka kilo sa to pala, 2 pounds ka bang na. 2 ka kilo, Flor. 2 ka kilo des iliya guys. Mura nga na. Pero gamay-gamay pud na nagdito. Nga na jud. Arang manggaman sa hantod gani karon gamay. Anong gamay mo kay Taas na lang magbuhok. Nung ka bugbahaw ro mo dako. Unsay mo kuan na rin Queen? Unsay mo? Tanong. Nay kuan, nay palidza, nay ukra. Ani na? Wa pa mapay pagpangwan kay gilunupan pud sa tong adlaw mismo pay pagtanom. Lunop niya abot lunop lang eh. Ag kanang nay dari kwasin nagbeng. Lunupan na. Kuan na po nalinis. Sapa, impasag ba? Ano ro na tos kagteng. Taro bugbay gi ano. Ulit. Adlik lang man tawag ag concrete na maano dili ka. Nagdaan. Nagdaan atong ranger tong baha. Mana ina pud sa Queen? Wa na, nay wakwak na nasud. Uy anak has kadugan. Na lagi katajan na lagi na sikwa ka may tao. Murag gabe na siguro nasunod si mana gabe na magkanat. Kay dinan lagi na magagawa. Ako din sa de, magawa na. Tagi ja may magaba ajo pang gaba kiha di mo. Sila may tag-ija, sila ila man ang iso managsuon. Injo nang Kay. bata mga bata pa mo. Kuha na nila kana Anay ko. Jog na tayo. conjugal property. Are mo nung nahin na. Okay, bago. Kauyong. Magawa na. Suko to suyon taas meteryo. Bako jud ito. Sa Eloy. Ako dito kay mapuwas sa New City. Magkawat sa music senior citizen. Ay balo. Na. Eloy, Mga di na patay Eloy. ko sa ninyo pa. Bitaw. Unsa non to? Pamilya sa mga nang Namatjan. Patay sa patay. Nga beneficiary. Ang mga patay nga beneficiary di sa pareho siya. Ha? Ten. Nakandira yung sisay mga patay na. Mabitaw to mangiingnas idiboy kay mga tuman sila. Sa mangiinang adto na mga to kay gasto-gastura mo. Kay Nakakuha man sila nanay. okay lah na kay senior man. To, doon magibigay kay kuya. Sa mga tatay. Sa farmer. Ode, Ay, putong farmer. farmer. Kaya sa yung dulo ng adlaw. Yung raman na sila bayan to. Tag saging. Tag saging Flor. Para busugan ng pansit. Tanaw guys gamay aw di murag ning dakdak na dito pag gamay. Sulman na di. So kay Robert di makata. Happy birthday mo. Moy tara no banta Flor. Luwa na Queen. Ha? Iluwa. So sayang kay tamis na. Tamis na day, hinog na. Tamis na sayang. Banta. Nakakarinan ko pero nagkaon pansit. Hindi sa ko kaon gyapon. Taas mag sugar. Sayang agahang pagkaon, hindi na kung kaon. Taas mag kuan guys. Asa yung birthday ron, danira? Tunahan. Naichun. Bawo. Di kumadto kaya maitag ko. Birthday na meron guys. Sayang di ka uban. Saan, bata? Birthdayan? Asa man dito sutlan? Yumunti. Da? Na. Nungti maripod. Shout out si Maribik. Tignan na sa mong vlog. Maribik? Happy birthday sang bata, Maribik. Ngirap rap. Rap, happy birthday Rap sa banda. Happy 4th birthday. Pat na. Happy 4th birthday Rap. Michael, laban na. Michael, hi Michael. Ayuban. Ayuban, parang hindi na. Gagawin ni Sukado. Kaya ayuban na telefon. Shout out ta kasi mga idol. Shout out. Agit sun rala may aho. Aron bek, litson. Si kuan ra nay panit. Bitaw, di bitaw bawal dito ko. Ato na ramang Queen, kaya murag. Bawal ni Hindi mong mawaan. Bawal mga inganang mga unhealthy. Di na ako mag Tanra ko ron. Di na ako magberes guys, anong may daghang bawal bitaw. Tapon din. Pero nagberes ko floor kay umpo ko mga bawal-bawal kay sakto ron pag nang mga kuan. Sakto rin mga laboratory. Tapos ginoo. Okay ra. Ano kayo sa ka magaho? Nga nagberes ko kon pa may edad. Kuan po, sakto pa ka, bata pa. Hindi aw si Kuya Gal, gusto ni bihang edad. Kondisyon pa kalubugan. Grabe pugan na to guys nga. Putuon. Elastic pagbugan, inat pa. Pila yung mga edad ron? 29 na.
akong 30. Nanganak kong Iliya kay ko yung edad. Pila. 29. No. Nga, nanganak kong Iliya guys, 29. Ako naman, ikatulo naman. Lagi sa sige naman tong agian kay katulo na si Iliya. Usok Kada naman, jud. lagbot na lang. Nag-ija. 2 pounds ra ko, no? Nga, nira ka na Dua ka kilo si Iliya guys, 2 pounds naman noon. Pero gamay ra siya kay kasagaran. Gumatoy man. Normal siguro mga 2.8 man. Kanang Sila sakto na size. si Ganun Guy. ka to sa dako. Bong ano ko? Para magunahan ka kuan nga naman sira ganang exercise si panuruyog ka ng pautang abon may nga na ba. Nga mo ko sa una kasi saon man nga. Di mo kaon dud ko. Ano ko andun hang kaon? Kusog mo kung kaon. Ako kira bata makapagawas nahilak ko ba. Ang grabe sa baa. Kamay budget pro gina sa baan ka adto guys. Nadji, Mga nga tabad na, mga tabad ka do floor kayo ganang tinganak na danang buwan na sa mga buwan na mga anak. March katapusan. March ka. March. Ug kuan na just tinganak guys aron naghana kasi magdengan-dengan na sila. Kanawa. Mas namay to buwan na ting anak. Nansi buwan nga ting anak. September ting anak na. Katulang yung pagpanganak na nga. Agang kinaunahan na nang gibati dito na sintir ag sila dito nagtakang-takang nagkuan-kuan na karon ng linya na sila. Nawa pa nang anak ag ako hinung kinalasan na ninga to alas 4 na kadlawon pag abot na floor nang anak. Una na sila oy. Karag jo naglisad libo. Na basta nagbati man ko na alas 2. Nanglaba pa ko tanan sa mga sanina ang ipanghuma. Basta lagi ni ano ko mga anak naman siguro ko kay sakit na mga tiyan na basta aghabol lagi floor nga katong hang gitahi kay gihabos mga kuya nga lampin. Ang gitastas namang duha nang nastas mig alas 2 sa kadlawon. Pag may lampin andam. Diya na mga lampin sa kay gibabad man tanan na to. Kanang na hindi pang babad lagi ka wala ko magdahom nga. Wala mas Iliya giputos sunog mga Na basta sa Iliya aral uja. mura to anak ko. Anak ko. Lagi aral uja. Duwi laman. Imbes pinakuan. Budget na budget to. Lagi nagkumpiyansa lagi ko kay agingan man sa kanang nay tos Di pag mo ko na ultrasound ba. matuod, di mo tuod. Pag ultrasound nato ila unyate. Shout out diha Ma'am Unyate o makakita ka dani. Agi sang giingon. 2 weeks before. Oh, lagi. After Judith. Agi sang giingon ha floor. Agi sang giingon ha floor pagka February 8 ko mga anak. Pinaingan po ko February 8 pamanay mga so pang gilabhan si Zay labhan pa na pagka February 1 nang laban ako sa mga sana floor na to nang ipanghama. So ginoo ko guys pagka February 2 naunsa na ba bati na ko alas 2 sa kadlawon. Namo ko iban mauna sa Judith. Alas 2 sa kadlawon wa na pag abot pa na mo sinter alas 4 gawa si Elia aral luod dyan taw na kay lampin mga kanang mga tinastas na mga haba. Luod sa. Kaya di man pwede ko pusta no pangajuan ka no. Arang mang luudan na grabe madyotoy. Para mo Wa ka ka kog na imbis hinuon na badji, wa na hinoy na. mura na kagidlay na noon Pero diha ko na palit ni za floor nga katong isang pink nga kanang kuan ay isang tingada ng lampi ni za isang magamit pink. ang indong inandam. Aghamay inandam noon nga katong kuan lagi kay puro nakahumo pas ka nang nay kuan tubig kay 1 pabasa to. Pagka February 1 ang ipaghumo pagka 2. Wala itong nagbati naman kun sa agiingan ni Ma'am Unyate kay katong nag-ultrasound na February 8 man kuno arang panhang kuan na kay dili magka February 8 Di man na siyempre magdi mo nagsalig. kuan. Dapat kuno 2 weeks kuno sa imong Judith ready na tanan. Kay mo Okay. anak na kadana. Kumpiyansa lagi yung taon kay 2 to weeks lagi before. pagtas kuan nga ihit pa day ko mga anak labasa laba sus Ginoo pag kuan guys nang anak kita ko pagkaugma. Sa labis wa ma. Dadan ka tong habo. Di ba may uso na sa probinsya nga nigkakuan di na lagi mga anak nga najahimuon na tang habo ang mga lampin. Alaga guys. Wa na gisumpay-sumpay na upat ka buklampin gitas-tas na magwalo ka buok. Duha man kahabo. Dali kapag anak ni mo rito uli paganda jud. Di pagkakuan mga duha pa man kaadlaw. Hinig na pag center. Why bayad? Na. Ko man may PhilHealth to. Kami na bayaran na to guys. Kuan, libo kapin. Libo ra. Ano ba gama dara di ay. Tayo hospital kayo matay kwarta. Ay. Ay good. Di mo pagka hospital og nanos kuan Okay ra. Kaya ra Labi na agka sa agi hospital nila mga panganay. Dala na mga tiguwang na 25 pataas mga panganay. Hindi nila dawaton hospital jud. Ato jugas. Asa ka daw At tapos ubay kay daw ra. Bay 2 milyon. Mahala. Utang. Teng na naman jud kay. Kaya lagi na. Guys no. Utang jud kaya na ato jugo wow ini tak ang tikangkang. Laki ganig ubi. Laki gang ubi. Agda na kay mga baji. Mga baji madana. Pina. Sa panganay hospital na ron kay. Kulba guys. Kulba nga excited no. Kulba nga excited pero ini na jikas kanang kuan nga arang na sa kita flor. Ang lamian ang Kana arang na sa kita na mamuan na gyud imong danggal pat imong naong mamuan na arang na gyud sakita arang lamian na gyud itong. kanang murag na sa paggawas no. Uteng gyud kay grabe sa sakita di mo gawas guys. Na murag gyud kagi sus Ginoo. Basta tanan Kita man daras puto. basta lagi tanang santo sa kalibutan magtawag lagi. Sayuban, Santos Antipas. Santos Basta. Consilio. Kana just kuya Gael mo kinag grabe jud. Panganay man. Bugo man pud. Sa panganay. Right, di ba na? Hani man na muna na magkraho. Di ba?
ang problema. Gamay bazi. Nansa may cellphone ko ni ugis naman na. Na, Iksudanan ko ka na. Ito. Basta kay good luck sa imong panganak pohon. Okay. Di lang ka nang hadlikan basta okay lang. Na kay bozo ko na sakit na sakit pag nagaling ko. Ani sakit ani. Pangayo. Kuha la kuha lami na. Masa man kay Lia? Bugnaw man lagi. Lagi. Lagi ano ni. Dagdagan man. Excited guys. Basta kay pangandam laman og sa di pareha na he guys nga. Nana sa nino dito. Lagi. Ko ilang tindag. Aga he ang god kay nagsalig lagi ko nga ko pero na mga nilabhan na to na floor. Dua ra. Duha ka. Labi na. Dua ka sa liko, dua ka sa nina. May hangdag sa nila adto May matoy. puto. Di ko ni sa ko. Na may masanin na to. Dali ra mo ko na mo dako. Murag laki sa tan-aw floor. Bas na outro imong dini. Bahala na. Basta kay bahala laki. Dang lang baji man. Hindi siguro. Tatanaw na matas binti dan. Ito mo na ilo. Naning lain do ka buo. Nay ganun pag pati mga dihang dini. Pero maulian ra pud no, hindi mo dako ng bata. Pati hang mga dini mga Bahala na barrier. basta hiltig bata. Lagi. Dini mga dini nga item da mura na sa una. Ay, kanang murakag na sunog. Mura kag ganang mura kag gitamtom pero di gana sa takon mga dinaran. Kuha ra Siyempre. mo na no ini kuan. Nang- Hormones change sa hormones. Kuan na mga tang hormone sa tang lawas. Okay ra na basta kay healthy ag bibi. Basta Bata uteng. importante. Sara ba na puhon na maulian raman. Yes no. No joke. Wala. Mura lang magdi mail hagti dyan pero na de pro. Na ba? Milhan na lang. Di man para nasa una guys arang daki maghangti dyan. Nakuan siguro ba? Hagti dyan. Mura bitaw magjajuad ko Okay. kaso unang puti. Sa mata ka hingin mo kog tubig. Grabe sa kong hingin mo kog tubig. Bugnaw Flor. pod. Nabugnaw pod. Ingan sila kuan ko no guys. Ingan sila og kanang hingin mo kunog bugnaw dakag bata nga mas iliyang hingin mo kog bugnaw grami manggamadja. Mura man no, diwindi. Mata na lagi 2 pounds. 2 ka kilo na hantod karon gamay man gyapon. Lugan na pod, mura pod. Kiti-kiti. Mura kiti-kiti ni basihan ni. Nadagang na mo kunat iliya kana mo kunat. Hala, kunot mura nagi. Oy, mura na nakaigip. Garain ka sa Nakaigip naman ang kunat na. Gaming baji. Kunat mura na nakaigip. La pag exercise kay. Ha? Ay katugon. Tiyaw. Aga ko sa una arong di ko katugon guys agang buhaton kanang nay malabi ng palis. Maguna-guna gud ko. Guna-guna gud ko daris likod, daris kilid. Ang naibuhatan. Mora ni sekreto ron di takatug ni kapalis pero na di panahon nga ara lami ay katug matugod bud ta. Oh, Oo kay matag. mura po. Buon. Luja mo po. Gani wad ana matag ini si is no. Basta har. Gara sa dining batihan ni. Ano naman ka? Ano man? Kamnat si bugas. Lagi ilik mo ron nagkuan. Kamnan man nagsibugas Ala. mo ilot. Good luck sa imong kuan puhon. Thank you. Kaya ra lagi ni. Kaya ra lang na atong tabangan guteng. Sa patong hawan. Tabangin ni guteng guys. Kalibang mo. Wait taw. Basta makatabang lagi na guteng nas undoy. Duman Kalibang itlor. lagi. Magbana man makalibang kay wa may utong. Basta sa Gabriel sa una guys pag uteng na kay grabe na sakit tap. Pas sa mga dani kusi-kusian. Grabe sa sakit. Hilak-hilak. Dara ka dyan guys, kaning panganay suspurya na nun dyan, di siguro pagtanan. Grabe na. Katumbang una. Kaman, Ni kaman. Sioda. Gawas akong tai. Hoy! Naman! Kani Tubo utong. ka? Nangkong. Pasti lagi tubo dahil kung sa guys. Utong mo kuno puti sa ating gawas kuno itong tayo. Mana na diha ron. Hala, uteng naman dyan, basta na anak. Uteng. Ano ka saging? Dahil mo kan kag saging. Moro dyan na sikreto. Sana all. Naung na pumulas. Ampo naman to guys nga okay ako ang puran. Challenge. Sabag na bahala magiti ng bilahan. Bala. Tahiyon ada. Aga ko dahil naghanap maghantahi. Pwede Gawas gitahiyon ko, pwede patuan sa nilas. Grabe. Pilot. Mapilot. Grabe dubling sakit. Kaya mga dyan hubad na mga agni. Di na magkakasakitan ka na nakasuas. Ano ni ma? Hoy mo Kita na floor. ka. May gamag-anak inigkuan guys kani gawa sa bata kay lain naman pang sakit ag katunampung ka lang na murag katong ilang itahi nga nagpurma bitaw murag taga. Kuan ka na taga. Inga na purma flor. Tanong ko sa video. Inga na purma guys ay ingon arangil ara di zarangil ngig jud ka jud inga na. Wala guto. Zarag jud lami lagi si paon na mutahi. Agaban kay dinapod matahiran magkagbilat siguro. Ara luuza pero day tahian guys. Uy grabe. Di ko luway og matatsag bisong mali nga na. Hindi din matatsag bisong. Di ko mutuo. Labi ng panganay di ko mutuo di matatsa guys. Magisi jud nang ilaw, magisi pa nang gawas. Di ko mutuo. Di mo kanang di maunsa. Grabe kabaw. Siguro og tiguan na kanay kaliman ano. Kana mga kuha siguro mga ikalima nga na kaya kanang ganis Iliya gitahian pa magari kong Iliya
Kay matulo na. Sama na kayo sila. Sumana guys. Pag-expect na laman puhon ko mga tahi. Ampo lang matas. Ampo tas Ginoo guys na manormal puhon na kung kurami. Saba kay nanay bibi, ang bibi ni tita ko. Ampo lang mag-1B. Hanto ka na ni Bi. Kansa kag bibing kita to. So guys, na maro to guys atong mas purami at maadjog isang kuan ba puhon-puhon. March. Hapit na ra ba? Ito nga naman ito. October, November. Kasi medyo November hapit na po. Ito nga nalagay Hapit na guys. Ang isang kuan ni Florami. Bye-bye na tita Bi. Bye-bye. Ato asa tayo ni kakaw. Kakaw, sunod nila. Sunod ko! Uban ko! Ato atay na tayo, dali na. Bye-bye. Ninay!